Hamis naman. Diyos, baulan. Ako nung gunitan mo kanang kabuhi. Okay ra. Okay ra, murag lami-lami dira manong. Alam mi no. Okay ra ka na. Okay ra jud kayo manong. Ay, di lang ka gamay ba kay harumawa. Ay, Dira lami na ginadira manong, kilok kayo. Paglas mo lang gining pagkahilot. hilok ikumukungot, boy. Uy, Ay, ikuot, isod. Ay, isod manong. karon. Yan na gamay Ay, naman. paabi. Oh, anak din. O ana ba para dili lisod ikuot. Di na mo rin taon tambal. Uy, wala. Ano lang kinuutay naman. Kinasa po bugan. Mas pugad. Ay, nasa taguman, natusok manong. Ay, okay ra. Okay ra mabulasot. Lasot binuang naman. Marok ginitawahan na da. Ani? Maunto lang. Uy, uy, uy. Ano? Okay na sige ha. Uy, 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 uy. Okay ra gino. Iduot ako gamay ha. Sige manong. Uy, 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 uy. Agay. Uy, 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 uy. Eh, no, no, sa naman na. Ay, sa naunsa man ka oy. Naunsa, wa pa ko mahuman og tambal. Hala. Wala pa kayo minahuman gani. Oh, ay, da, bahala. Nagyan mo human. Dito na human nun. Mangita taglaing tambalan na. Ay, isa, sir. Uli na ta. Uy, naayo gani ko lang. Uno, wa. Wala akong sakit. Ay, ipitibo kay ko pa Ayaw noon, kinawatan. Aga akong tiwason. Ah, di na, di na tiwason. Tara, tara, manguli ka, tara. Manguli ta. Wait, di sir, magbuot man ka manambal sir. Ah, magbuot ko nimo. Ay, nakauyon may mga asawa. Ay, nako, yun na, ma'am. Ay, Okay na ka. dai Okay na ba? ka. Oh, okay na ta. Balik-balik na dai haday. Ang balik ang Ay, balik-balik. Ah, di na gid mi, mamay. Why, may tabong balik diri lab. Ano, manguli na ta. Why bayad? Kay murag lahi na imong panambal. Ali ay. Haka oy, magbuot man sa mananambal noon nga. Mao man gyud akong style pag panambal. Ug balan mga babae ra man sagol. Inaanan ang orasyon bitok-bitok.